mga master. By the way, din ako na itong guitar lessons, libre, and will always be libre. Dito ni sa line platform pamiyagi, pero tanaw na ko marag kalisod og access sa uban. So, diri na, diretso na. Kuha na ni siya, kanang free for all, diretso access. So, ato ding topic karon is phrasing. Start sa itong episode. Nakoy pangutana, unsay pinaka importante nga element so sa guitar line, guitar solo, or guitar riff? Unsay pinaka importante nga element? Is it tone, guitar technique? Actually, nawala sa duha, no? Tone pwede ito makuha sa nindot nga gamit, nindot nga effects, nindot nga gitara. Technique pwede ito makuha pod sa kapag kugi o sipra o pag kugi o cut on sa uban. So kani yung duha ka element ang dili gid siya matudlo. Kung matudlo man dili gid matudlo fully kay abstract na siya nga topics. So ang duha ka element is ang phrasing ug ang dynamics. So mas matudlo pa ning dynamics kaysa sa phrasing. Ano siya ta sa phrasing karong nga episode. So ang phrasing is muna siya usa sa mga naa gyud no sa advanced players. Kung ganahan ta mo advance, natay ganahan ta nga mo lambo sa atong pagkamusikero, dili ta mag-learn ta sa phrasing. So abstract na ang gikaingon, no, abstract na nga topic. So dili ni siya ingon nga matudlo gyud nga objective, subjective ni siya. Kung daghan pa gatudlo og phrasing, daghan na kayo nga ni stand out, no? Daghan nag-graduate og music school or guitar school every year, pero gamay ra nga stand out. Even katong wala nag-eskwela o gitara nga na talent or nag-develop sa ilang phrasing skills, mas mo excel, no? So ang phrasing paano siya divided na siya sa rhythmic patterns o naapod siya sa melodic patterns. Ana dong duha ka either 50-50, wa ko sure ang uban mong gud ingon nga bahala kung sa note basta sakto ang phrasing. Mo na general yun nga idea, labi na sa mga improvisers. Balag usa nga note imong gituplok basta sakto imong phrasing, mo na mas importante. Pero ako idea po is naay po balance, no? Phrasing rhythmic pattern o ang melodic pattern nindot kay ang kasagaran nga guitar solo nga iconic or nindot or kanang unforgettable guitar solo kuan na siya, nasa tunga-tunga, no, between the two. Pwede man ta mag-improvise nindot ng improvisation pero dili na matatak sa maminaw. Napayaban nga simple lang ang melodic pattern or rhythmic pattern pero sakto pagka balance nga kuan mo last gyud halos di malimtan. So katapos gani gamay na tong guitar. Ay, wala. Wait lang. Rhythmic pattern nga side sa phrasing. Akong great lang na example na is kaning ko kaning simplified nga example. So for example mo minaw kag nursery rhyme. Like kaning Yankee Doodle had a farm, E-I-E-I-O. So yan, no? So bisag ka ng nursery rhyme pang bata na ano siya rhythmic pattern, ta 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 ta, tubag po to, ta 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 ta. So throughout the song na siya tubag, na siya distinct nga rhythmic pattern nga mutatak na to, no? Bisag walay notes
mo kuan siya mo tatak na to rhythmic pattern bisan og anaon ra usahay bitaw patagnaon tag song kasuway na mo kung kasuway na mo ana patagnaon mo kanang rhythmic pattern ra tak unsa ni nga kanta ana walay nota so makatagna ba ta most of the time makatagna ta pinagi ra sa iyang rhythmic pattern or sa drum beat so mo pa na no sa atong guitar solo. So effective de kayo ang sakto nga pagkahanay sa atong rhythmic pattern. Dili bitaw kanang tukar lang nga kanang dagadagan lang. Hatag ko example nga ako ang own guitar solo. Di po kumaingon nga best ni siya nga pagkahanay pero mo ni akong ingon nga sa simplified nga example no. Simplified para dali ra masabot. Patang ko kuan kanilang may kinabuhi. So kato for example kato lang ang line simplify lang ito ning sample. Ang rhythmic pattern is bisag dili nimo butangag nota na chay ta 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 so pareho ra ng duha ka lines no pero lahi ang nota kung tangag nota matangag tono so compared to imo na siyang tukaron nga kanang walay klaro nga bahin. Tuon nimo kitahay pagtukar pagbahin compare nimo sa simple ra kayo nga ta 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 adto ko mo pabor no sa simplified nga rhythmic pattern masabot same ra pud na no og gastorya ta atong gastorya paspason na to nga walay kama walay period walay hunong compared sa atong hapnigon atong storya ato ka magpabor sa pinahiluna no so nga na ang idea sa rhythmic pattern daghan kayo nag-aim nga kani paspas nga technique akong ganahan kung may bawa ni sweeping or kuan or mga fast nga runs pero at the end of the day lupigon na no bunuon na sa simple nga rhythmic pattern. Mo pa ni naka-diferensya sa artist o sessionista. Ang artist is kuan kanang kasagaran kuan gyud kanang well develop ang ilang rhythmic pattern nga makabuhat sila rhythmic pattern nga ano ilahar gyud nga mga lahi pero nindot. And sessionista may motokar, may mo execute pero kung when it comes to improvisation and kanang phrasing mas malupig sa well-developed nga artist. So ana ang idea pero di pa ta mingon nga tanan no. Di pa ta mingon nga tanan pero kasagaran no mo nang artist mo po na borderline no, sa sessionista nga may motokar og ubang kanta sa uban or may mobasa og nota may mo ano pero artist bisan pag di ka mo mobasa og nota and unsa diha pero well developed ang phrasing rhythmic pattern sa pagtukar ano no mas nindot paminaw ng artist. So yan na ang idea no. So ano na punta sa melodic side sa phrasing no. Daghan mo ingon nga bahala na ng nota basta kay mayo ang rhythmic pattern. Nindot kanang idea okay na siya. Actually mo na ginagamit sa mga improvisers no. Pero personally ako mas mupabor jud ko nga balance no. 50-50 gali na unta. Pero nay usahay nga
kita impromptu playing, di gyud ka kapili sa mga target notes nga kuan, pero at least na kay mga target note nga manindot yapon imong tukar makalanding yapon ka og nindot nga nota. So nanay mo ni gitawag nga kanang call and response or question and answer, no. Mo na ginagamit gyud nga sikreto gyud sa mga maghimo og guitar solo, call and response or question and answer. So mani siya, so mani nga idea. Tagaman ako idea gamay ni. Katugay pa na tong simple nga guitar solo. So nakainomdom mo sa atong previous nga lessons is about 135 sa sa katrayad. So tanaw lang to, wala pa kita, wala pa mo ka bantay to, wala pa mo ka idea. Tanaw tong episode 2 or episode 1 ani atong pansubaya lang sa atong profile, no. So 135 diya po ta makuha og call and response, no. So kabantay mo magstorya ta sa atong conversation na question mark. Dapoy closing. Same ra po na sa music nga language, no. Na question mark, napoy closing. So unsa man ang mga question mark nga part? So tanaw na to ni. So for example, hangtod may kinabuhi A, in the key of A, ang guitar solo. So nagsugod ko sa root number 1. So unsa man nga note akong gilandingan ani nga phrase. First phrase nako. Muni ang 5 sa atong 135, no. So kasagaran question nga question mark naa sa 5 ug sa 3 sa ato ang 135, no. So pasabot na wala pa siya ma-resolve. So unsa man ning sunod? 6 ni siya. F sharp. So wala gyapon ma-resolve. Wala gyapon mo balik sa 1. So asa man ko mo resolve ani? So niuli ko, ni-resolve ko sa number 1. Muna yung number 1. So niya na ang idea sa call and response, no. Mag-target kag notes pero dili sa tanang panahon 1. Na kay mga tension nga gitawag og tension nga muna gitawag kung sa ato pa ng pulong spoken language, mga question mark. Kumusta ka? So kumusta ka? So nay pinasaka, no. Mo po na siya sa nay tension sa tumoy. Pero ang tubag okay ra ko, muna ang response. So resolve na siya, mara siya ni nawala ang question, nawala ang kanang tension sa tumoy. So yan na ang idea sa call and response, no. So mo po niya ginagamit sa mga composers, mga musicians o mga artists nga ang ilahang mga obra na ay gitawag nga tension, stress, pero mo resolve sa unahan, nagi siya resolution. So call and response or question and answer, no. So mo to ang atong pinaka simplified nga example kani atong guitar solo na ang tud ng kinabuhi. Pero daghan pa, no, halos tanan nga guitar solos nga badungog nato nga giginahan ta na ginay call and response na siya kanang na siya tension o resolution. So nga na ra, no. So ganang connected na siya sa phrasing tungod kay kasagaran ani nga tension is at the end of the phrase, each phrase. So kani for example kani one phrase pero ang tumoy is kanang question mark. Sunod na po. So kuan gyapon siya kanang tension gyapon kay question mark gyapon siya ni nag-lead gyapon to another question. Then atong humanon
itong idea, no. And ang tumoy ato is mag-resolve siya kani ang tumoy ani. So ganong G man ko naglan. A man to akong unang initial nga key sa guitar solo. Ni shape man ni siya og lain nga key sa tumoy. Ang resolve niya is ang G, no. So paminaw nimo ang tumoy sa guitar solo, nibalik mo ra siyang nibalik pero wala day, pero na-resolve din siya, no. Kana so ni-resolve siya pero abi nimo nibalik sa 1. Actually nibalik sa 1 pero lahi na nga key, no. Yan na ang idea. So ang atong closing words ani kay mubora ni atong episode karon. Kay kaning topic lagi subjective kayo. Dili gid siya ingon nga kuano nagi specific lessons nga makuha nimo. Kuan lang mga tips lang kung saon. So nalay mga pointers kung saon ang phrasing kato. Mo na yung duha sa mga ang duha sa mga pinaka gi-exploit kayo, ginagamit gyud sa mga kuano mga players, artists, composers ang rhythmic variation o call and response. So balik na no atong phrasing na ito ka side, rhythmic o sa melodic na side, either 50-50 or more on rhythmic side, di ta ka subjective siya pero at least balance yan, no, na nindot ang imuhang pagbahig sa rhythmic pattern, nindot pa ang imuhang melodic side. Yan na siya. So ang tubag ra gid ani is kita ra gid, no, as players sa atong pagdevelop. So saan man ato pagdevelop ani, kasagaran gid is maminaw sa mga records, no. Listen to unsay pwede mapaminaw, no. Kanang guitar solos from the past, especially gikan sa past padong karon. So mga guitar solo ba na or classical music or jazz, minaw ana, then kuha og idea sa mga rhythmic patterns. Initially makakopya man ta, no. Yung kilugayan ma-develop ra na tong rhythmic patterns, especially og ganahan ta maghimo og atong own guitar solo, ma-apply na to ang mga rhythmic patterns or phrasing in general. Phrasing ang rhythmic nga element na pod ang melodic nga element. Ako lang closing is stop playing mechanically or stop aiming for that, no. Kay mas effective ang nindot nga phrasing kaysa magskala ta nga maratag mechanical, no, maratag makina nga walay feel o sahay, wala na rhythmic pattern pod, rhythmic variation kay pare-pareho na lang gandagan, wala na ingon nga rhythmic variation. Pero although naagi mga mayo nga players, no, nga bisag paspas sila naagi pod madungog nimo nila ang rhythmic variation, dili po na ingon nga nga tanan na lang gyud wala. So nga na, no. Pero kung ganahan kita nga effective, more effective, so mag-start kita nga kanang dili sa ta mag-aim anang mechanical playing, no. Mag-aim ta nga ma-improve ang atong phrasing, ma-improve atong phrasing nga ang atong playing na ay musical sense, no. Mura pa taga storya nga nay sense ba, wala ta nga galamo-lamo og storya, wala ga di ko sure say termino na sa inyo, ha, pero sa mo na lamo-lamo mura og kung sa in English pa na gibberish ba na kanang kuan lang ba, walay sense ang storya, walay break, walay idea, walay tumong walay tumong nga gayaw-yaw lang o gayaw-yaw lang nga walay tumong. So naay nindot kung storya po ta, kung storya ta mas nindot magid ang pahiluna, no, masabtan sa tong kastorya, same sa music nga kung tukar ka dapat naay idea masabtan sa maminaw. So yan na, no. So anilang tataman, wala din nag-subscribe
sub lang for kung ganahan pa mo more lessons no nga maka ma-notify ta dayon kung na ay yaning bagong upload. And shout out dahil sa mga amigo, Mark Music, Michael Betio, Jonathan Kalimpitan, Jaid Landanganon, sa pamiban itong kanunay nasa itong channel kung ano nagparamdam and sa tanan no ato ra nang i-mention tanan usa ka post dili po dito tanan 50 at the time. So God bless and mayong adlaw, more power sa mga sa inyo mga kabrad o kamaster.